Hello guys, so karon guys, nami dani sa dagat karon guys. Og nakakita sad mig banana boat guys, no? Nami sa white sand. Blue kayong dagat guys. Nya dani nasi barko dani sa kilid guys. Og wala sila ka barko guys. Nyang banana boat didto guys, tsada kay tan-awon guys. Lamiki mo sakay guys ba? Pero ambot lang guys, oy kanus apa may makasakay ana guys, oy. Pamugod min nisuldoon sa amo ang vlog. Tanawa na lang sa ninyo ang among vlog guys ha. Subscribe na din mo. Ug ani nga time guys, dili kay ni siya blue ang dagatan guys, kay nag-ulan manggod ni siya. So medyo gamay-gamay ra sa dang tao nga guys. Kana katsada kayo. Kani siya. Pero ang banana boat diha guys, dagan gihapon. Pero hinay na siya guys. Ako gay ana guys, nihunong na kong ligo guys, kay gitugnaw manggod ko ana guys, kay gaulan baya, so nihunong sa kong ligo kadyot. Og balhin sa data guys, no? Kung wa pa din mo nakasubscribe sa among channel guys, subscribe na mo guys. Nansaingan sa pambot, but. Awana man na oy. Tuwarang mga tao guys, to padulong na sila sa dagat guys. Wow! Kayo. Sana all. Wow!